Okay, mga igsunan, mayong adlaw kanto tanan. Niya puta sa ako ang channel Panglunanon. Okay, ang atong buhaton karon magluto og sudan. Sudan nga daw-daw mga kaigsunan. Kailan mo daw-daw? Tan-awan ninyo ni aron makaila mo. Ang daw-daw kinaso ni nga nasa katunggan mga kaigsunan. Okay. Og muha ta og okra sa atong silinganan, di ka silingan silinganan. Bisayaon na to ni kay maglisod ang Tagalog mo ni ako mong kamunggay pinhabuga na karaan na kayo. Og dito sa ubos kay mga dabong pa maayo ni sabaw di halang kayo og kasulayan mo utan og kamunggay kanang guwang halang no. Murag di lahira ang sabaw maayo ning dabong kay lami imnon. Okay, tinuod na. Okay, experience ako na kay mao permi ko ning gulaya gamit mo ni among kabuhian sa gamay pa ko. Okay, nagkagod ako ang partner si Dilya. Okay, Dilya nga ang partner ako ay paila-ila ko ninyo ni. Okay, mga isunan, nagkagod kay among isagol in taon sa among daw-daw o soso. Soso, pero soso dili sa mga kay namang nasa sapa pero daw na sa dagat pero suso man ni general nga na ni suso gyud ni generic name ani suso. Okay, klase ni sa suso no. Pero klase man suso may lain-lain ni porma suso. Pero suso ni nga pamilya. Okay, kani pod pamilya ni sa okra. Okay, okra atong hiwaon no. Atong hiwaon ni okra kay ato isagol mo lami ang sabaw sa atong tinunuan nga suso o daw mga kaigsunan. Tungkos ko no tingo kay kasagaran ako lawan ning ako ang kanang vlog kay hinay maluya mo paminaw nga di klaro no karon atong kusgon ko no maklaro ba ninyo. May reklamo nga hinay ra ko tingog pero kuso mo lang ko tingog pero pag record kay mahinay man asa cellphone niya ako hinay. Tungod sa kakaraan na po na ni gubao na po ni. Okay, magsunan na. Mo ni atong preparasyon sa ato ang lutoon nga suso sa ginataang suso sa may nganan niyo laminig sabaw no nindot yun okay tinuod lang kamunggay niya atong haroson haroson may nganan na amot diha sa ingan niyo hagpat ba napi uban hagpaton pero lahi man hagpat no kay pili sa mga diri pilian man pero kan hagpat niya uban kay ngani nga haros nila hagpat. Okay mga kaigsunan daghan tag istorya daghan sayop sige lang siluan lang ko ninyo. Mayo lang na po ning Bisaya kung nasa Tagalog kay ang Tagalog nako halos na nang sayop. Okay mga kaigsunan itong prepara niya kani ang okra ato itapa diha aron mulot-lot gamay o kani ni panakot gamay nga luya o Bombay atong hiwaon aron gamay ra atong isagol no kay mahal ang Bombay og kuan kanang luya aron. Bitaw lain po ng hang kayo no okra na og kamunggay no ready na. Okay mga kaigsunan taas na po ni luya tag yaw-yaw ni ron. Muna ni ang ato ang suso o daw-daw ang pangalan diri mga kaigsunan daw-daw ni kaila ang taga diri daw-daw ni pero ang taga ubang lugar dili suso na sa ila. Okay ato nga lang suso ni para makaila pod Tagalog suso din suso pod di ka suso din. Okay muna na ready na mahal ba po ning suso diri. Sa unay panghatag ni namo diri manghatag ra mi kinaltex diri karon bligya na labi nagtinghangin 100 ang kilo ani diri sa merkado karon loon buhol 100 way pagkapinukulang nga istorya 100 na palit nako pero media ra 50 isa mo ring gataan aron malimaho lang ang ako lang ani ang sabaw nindot no nindot gyud sabaw nindo daw nay gataan gyud ang gataan ulubihan. Okay, kana lubi na di na kanon, lubi na. Ato nang kupusan karon mga kaigsunan. Makita ninyo sa pagkupos, kailang ako ra po muka, kami may mukaon di. Okay ra maghiwas tag Bombay. Panakot Bombay ug luya. Kami may mukaon okay lang pero ibligya ginang lang gyud nga naigwan sa mga na naihapin na kanang gripper bitaw nga baligya na man na. Nang lang kana pero ang uban din naman. Pwede lang ipakita sa video ng uban ng restaurant. Kupuson man nila ng kwan. Tagsa may mag-gripper da. To kupuson nagkamot
Tuloy lang mo kita. Kani ako kita kay video man pero hinlo biya og kamot no. Ay mo balaka. Ay diniton mo na di po kamoy mukaon kamera po. Okay, katawa po pinugos no. Okay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Mao na. Oh, kana kumkumo na to. Atong kumkumon ibalhin sa kuan ug aton na pong kupuson. Magaigsunan. Okay. Ana, mao na sapal na, sapal nga na lubi. Atong kupuson kay atong pugan kay ang gata may atong kuan ni kay atong isagol sa daw-daw. O malamian ang makapalami sa daw-daw kining gata. O panakot nga luya o Bombay mo na. Ang bitsin pwede way bitsin asin ra. Optional ang bitsin pero gusto mong lamian yun. Ini ako anak lima mga kaon og way lasa. Ang nagbitsin. Matanon bitsin. Tiguang lang maawaan ng bitsin kay daghan tag pamati no. Okay. Ambot na sa makadaot ng bitsin apoy mingon nga makaayos lawas. Hapon nga tag-as mag kinabuhi dito gikan sa ila no. Ambot sa tinuod ni. Research lang mo kung gusto mong mahibaw kung sa tinuod nga istorya ng bitsin. Okay, kopos ready na ta para sa atong daw-dawong tinunuan. Okay, sa screener. O salaanan, salaan o saanan. Tagalog sa mga Tagalog. Kamo na ibaw na kay Bisaya am ta. Tagalog Tinagalog ay di mo kasabot sa akong Tinagalogan. Abot ako mga video nga Tagalog. Ang daghan ba ako tungod tingali kay sabot-sabot ng Tagalog. Kaning Bisaya tagamay ra po tag viewers ani kay mga Bisaya ra po yung view ani. Ang po Tagalog nga ay malagsay lang kuan. Banabanawon mo sa atong istorya no. Ang kuan lang yung tanawon nila ang video lang kay kasabot mo sila sa istorya. Kay istorya kasi magsamok lang ni. Ikaw joke. Okay na, so okay. Excuse me. Okay. Taguban na to 5 minutes lang. Ya, ato na po nang ukbag balik. Atong isagol na ang gulay o ang panakot dungan po kaluto no. Okay. Ano ni? Mo na okra, kamunggay og luya og Bombay. Mo na. Sagol na ditso na. Ya, ato na po nang ukbag balik karon pagkataon mga 10 minutes malata-lata na ng okra. Dali naman ni 15 minutes na kanan 5, 15. Okay. Kayon sa nato no. Okay, lubihan na ito ng taon. Pato sa ng takuban o mga 10 minutes no? Mahimong 15 minutes na. Okay. Taas na yun 15 minutos na. Kita kuban sa pag-abot sa 10 minutes o banasag kung ano po na ito ibutang ang masamaan. Gaya po doon patatag na umangka ingnan lang na sulti na kasi ibutang. Ang tono mga kaigsonan, tono di ay wala na kumpleto na siya. Ang ato na ron 3 minutes na lang equivalent of 18 na 15 kanan. Asin pa doon ang bitsin kamo rin may bawog bitsin na malinyo ang kumuha di nami mo bitsin ay optional lang ako na. Sa English pa, sa English ato ani, optional ang bitsin ato ani. Okay, takuban na to na for 3 minutes. Okay, pag umana na, mauna na. Kaon na ta. Green ang sabaw no. Basta mo green ang sabaw, next na. Ready na na. Kuha na siya, luto na na. Kaya ang green na ang kamunggay o ang okra din na maka-green. Lata-lata ng okra no. Okay. Ukad na kaon na nanakoy paniud to ngadtos panihapon kaduhaon libre na 50 plus awa na 50 ra gasto asin yun na balik Bombay tambay 51 piso mahal ang Bombay 50 ko na lang 55 Roy Ados 3 Bombay mayroon itong Bombay okay mga kigsunan kaon na ito na ni sa lamisa magundan kay mga na ta. Kaon po ta. Gusto mo ari mo dire kay natay daw daghan dire. Daghan pinalito ni. Tuba ako pag tuba gano nagkorre mo amaw niya. Dagdag na to. Bot na bay mo tan-aw ko ning taon. Sige lang.
Ano ninyong tanaw mo, og hindi mo ganahan ha, i-off na ninyo, ikuha na ninyo, ibalhin lang sa lain ng station, station, channel, station na radio. Iba yung station, og hindi mo ganahan, o ganahan mo, at tiwasag tanaw, subscribe, og mahimo, o maluoy mo, makakapit, anig, ginagmay, og naam galing, kapamalitag asin na ni, tao na kong viewers, anig gamay pa, ako pong subscriber, monetize, sinunta, natay 1,800 kapin, ka-subscriber o viewers 120 plus pod ka 1,020,000 plus may na may tusig na tayo 1,000 ani magkubra okay lah kaon ta mo ngaon na yung mga vlogger nga maayo sus grabe yung income so ata mga ambisyon ano ato souvenir ni ato ano si bakoro yung magmilagro di nganong di dawaton ay murag imposible ay murag wata sa linya na ato ra niya lingaw-lingaw lang sa istorya alam pawa sa kalaay okay di ba mo subscribe mo na ra ninyo maluoy mo dahil man nga kuwang istorya mga kuwang sa mingala na nga tunada nga maluoy mo hindi ko na panghadlok no pakiluoy no na lain pagiluoya kay lain tunada. Okay, katawa po nga hilaw. Samot din mo subscribe ang viewers ani. Okay, daghang salamat usbon ko og mayong hapo, mayong adlaw natong tanan. Sa higop sa kog sabaw higop sa kog sabaw. Paibog kuno hay pero wa mo gyud maibog ani kay daw-daw ra men taon eh. Agyo ni para ni sa mga dato ay lami gyud ni para sa mga pobre wa gyud lami ako lagi lamian ani. Okay, joke na kuan lang sa istorya ba.